for the whole province, first time ni nga kusugay ang tubig ikan sa bukid. Sa talaan sa Relief Web, kutob niya atong bulan sa Abril, 24,227 ka pamilya na, kung 119,186 ka individual ang nawad-an og panimalay o namakwit tungod sa nakadayang kalamidad. Apan, niadtong Disyembre 27, misaka na ang numero tungod sa shear line kung ang pagbag-o-bag-o sa lakat sa panahon o direksyon sa hangin. Sa taho sa Relief Web, 13 na katawo ang namatay, 23 ang missing ug 6 ang naangol. Gikan sa 247 ka mga lugar nga gibaha sa tibuok Pilipinas. 534 na ka mga balay ang nangaguba og 369 niini pwede pang ayuhon, samtang 165 ang dili na mapuslan o guba na gayon. 44,282 ka pamilya ang naapektuhan gikan sa 385 ka mga barangay nga nagikan sa 18 ka probinsya sa rehiyon 5, 8, 9, 10, Mimaropa ug sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. 110 na kakalsada ang nangaguba, 4 katulay ang naputol ug 15 kadalan ang dili pamagyan ug 3 pa katulay ang dili magamit. Mukabat na sa kapin 61 milyones ang natalang danyo sa agrikultura, samtang kapin 14 milyones ang natalang danyo sa infrastruktura. Kalit nga pagbaha, bagyo ug landslide nga dili matagna. Kini ang resulta sa climate change o ang pagbag-o-bag-o sa temperatura sa atong kalibutan ug ang pagbag-o sa atong panahon. Kini ang namatikdan sukad pa niadtong tuig 1800 ug ang pinakadakong hinungdan mao ang mga aktibidad natong katawhan sama sa mga industriya nga nagamit og lana ug mga diesel o makinarya nga migamit og lana, pagsunog sa lana nga mogawas sa mga tambutso sa atong mga sakyanan, paghatag og kuryente sa mga patigayon gamit ang uling kon coal ug bisan sa atong mga panimalay ang paggamit sa atong mga appliances ug nagkadaiyang himan sa pagluto sa atong mga pagkaon, ang pagpamutol sa mga kahoy ug illegal nga pagkwari, ang pagpataka ug labay sa atong mga basura nga mubara sa atong mga kanal. Kini ang hinungdan nganong nagkanipis ang ozone layer o ang hapin nga anaa sa tunga sa adlaw ug sa panganod ug padayon kining nagkanipis. Resulta kini sa kahugaw sa kalibutan. Upaw na ang kanilunhaw nga kabukiran nga miresulta sa pagkauga sa atong kasapaan ug ang pagpataka og labay sa atong mga basura nga mao'y makabara sa agianan sa tubig, hinungdan nga mosamot pagkakulgot ang tubig, maong mosaka ang tubig ug mosulod sa atong mga panimalay kay wala na kini kaagian. Resulta, mga daot ang atong tinipigang gamit ug usahay mukalas og kinabuhi. Sagad sa mga kalamidad, mobalik matag usa ka gatos ka tuig. Hinungdan nga ang nasod Japan nagpatuman og 100 years engineering plan. Nagsige na og panawagan ng gobyerno nga undangan na ang sobrang pagpamutol og kahoy. Undangon na ang pagsigig sunog. Minusa na ang paggamit og lana o mga diesel sa nagkadayang industriya ug mogamit og natural nga mga enerhiya sama sa solar energy, mananom og kahoy ug saktong pagplano sa kalambuan sama sa dili pagbutang og mga subdibisyon duol sa mga sapa o duol sa mga creek o ang pagbutang og mga kanal nga maagian sa tubig. Apan, sagad dili kini matuman. Hinungdan nga daghan ang naapektuhan ug daghan ang mapagan. Niadtong Pasko, libuan ka katawhan ang nagsaulog sa ilang Pasko sa mga evacuation centers sa nagkadayang lungsod ug munisipyo sa Mindanao. Ug hangtod karon, doon na pa'y mga pamilya nga anaa sa evacuation centers. Padayon ang panawagan sa United Nations nga ikaw ug ako mutabang sa pagbantay sa mga malapason sa balaod ug padayon nga atong protektahan ang kinaiyahan aron malikay kita sa dugang peligro nga dinala sa climate change kung pagbag-o sa temperatura ug pagbag-o sa lakat sa panahon. Apan, mas makatabang usab kung ang gobyerno na mismo ang mahimong modelo sa iyang katawan sa pagpatuman ug pagsunod sa mga balaod kabahin sa kinaiyahan. Edith Caduaya, News 10 Philippines. Stay safe!